Sa atong nagunang balita kasama, miabot na sa 1,021 ka mga balay ang na-report nga nadaot human sa kusog nga linog nga miigo sa rehiyon. Sa maong ihap, 966 ang partially damaged, samtang 55 ka balay ang totally damaged ug dili na mapuy-an kini subay sa pinakaulahing datos nga nakuha sa DXDC gikan sa Office of Civil Defense Region 11. Gani naka-record og 12 ka patay, 41 ka samaran ug 13 pa ka na-missing samtang padayon ang validation sa otoridad labi na sa Jose Abad Santos, Davao Occidental. Daghang barangay sab sa managlahing lugar ang apektado asa miabot sa 12,359 ka pamilya o 52,000 o 637 ka individual. Og daghang residente sa mga kasama ang nag-evacuate o temporaryong nagtukod og barong-barong sa mas luwas nga lugar tungod sa kadaot sa ilang panimalay. Padayon karon ang validation ug assessment sa mga otoridad sa kadaot sa mga infrastruktura ug kabalayan kauban ang lokal nga DRMO ug mga disaster response teams aron mahibaw-an kasama ang tinuod nga kahimtang ug mahatagan gilayon og tabang ang mga apektadong pamilya.